Maayong adlaw mga igsoon. Pasaylo ako nga nipahuway ako sa YouTube og mga siguro mga usa ka semana. Bakasyon ko, then nagpa-check up ko sa kuang mata. Medyo halap na mga igsoon. Di na kayo ka klaro. Kamusta mo mga igsoon? Ibaw ko nga ubay-ubay kaninyo ang nagsigig pangutana kabahin sa kalambuan, sa construction sa New Star o gihinganlan kaniadto og Isla de la Victoria. Ayaw kamo kabalaka mga igsoon. Gumikan kay ana-ana ako dire sa SRP aron nga ihatag kaninyo ang mga bag-ong kalambuan o kasibugan sa kasamtangang gibuhat nga New Star Hotel, Resort and Casino. Ang New Star Hotel diay mga igsoon kay giingong joint venture agreement sa Cebu City Government and sa GG Summit UHRI, Universal Hotel and Resorts Incorporated. Sa sulod sa 50 ka tuig mga igsoon, adunay 10% ang syudad sa Sugbo sa gross annual profit sa maong hotel. ₱25 billion pesos investment kini mga igsoon. After 50 years mga igsoon, i-turn over na kini ang tinatibok ang propiedad sa syudad sa Sugbo ug ang manag-iya na ang City Government of Cebu. Di na ko magdugay mga igsoon.
Shout out di ay sa mga taga Cagayan de Oro. Kamusta mo diha? Mga bisdak. Amping mo kanunay mga igsoon og hinaot, magpabilin ka bang mahapsay.